Usahay ang tao, gusto sila mabalos. Tungod kay kung makabalos sila, mabati nila nga powerful sila. Pero kabalo ka, nga kung ikaw di ay mobalos, sama ra di ay nga nakikontra ka sa Ginoo. It's a form of rebellion. Tungod kay ang iya manggisulti sa tua nga ayaw pagbalos, tungod kay ako ang manimalos para sa imo. Ayaw ka balaka, kay kanunay ko mag-uban nimo. Ayaw kahadlok, tungod kay ako ang imong Ginoo nga molaban sa imo. Ako ang imong manlalaban. Ako ang imong dalangpanan. Og diri sa ako ang imo ang safety. So pasabot di ibig suon unsa man ka stronger ang imong opponent, ang ga-oppose sa imo ayaw ka balaka, tungod kay dili ikaw ang iyang kontra, kundili ang Ginoo. Og kung daw kay naay mga butang pod nga usahay dili nimo ma-discern, dili nimo masayran kung unsay matuod, maong kikinahanglan nimo nga maminaw usa, mag-obserba usa, ay ka mo hukom nga sakto ang imo ang mga pangagpas ra man ni siya, kay ang tanan nga atong makita dili man gid ni siya mao ang matuod, na ay beyond ani nga dili nato makita sa mata lang, tungod kay ang atong kontra dili man sab ang tawo nga nakig-away nimo, kundili ang espiritu sa kangit-ngit mao ang naa sa ilang hunahuna og ilang kasing-kasing. So samtang sila gabuhat og daotan sa ato, ang atong kontra espiritu. So kung ikaw musukol nga usa ka tawo nga imo siyang mo give in ka sa imong authority diha sa kay ingon ani man gud ni igsuon, kung atong suklan kining sama ani nga mga buhat, sama ra nga gitugyan nimo ang imong otoridad sa yawa. Tungod kay, as I've said, we are not against flesh and blood, but we are against principality, powers, rulers nga nagmanipulate diri sa kalibutan. So kung moingon ta nga you feel stronger kung makabalus ka, sayop na siyang pangatarungan, tungod kay kabalo ba ka, imong gitugyan ang imong kaugalingon dito sa dautan. Ikaw na mismo ang nagbuhat sa buhat sa enemy. So unsa pa may angay nga idepensa sa Ginoo para nimo? Unsaon man ka pagtabang sa Ginoo kung ikaw na ang nagbuhat sa yawa, di ba? Ingon siya nga ayaw pagbalos kay ako ang manimalos. So nagpasabot nga diha ra ka kutob ang imong itugyan, isurrender nimo ang imong otoridad diha sa Ginoo. Kay surely siya man ang mas gamhanan sa tanan. Ingon siya nga sama ra kamo sa aso. So nagpasabot nga kitang tanan patas ta aning kalibutan. Not unless nga kana ang kauban nimo ang Ginoo, kay kung ang Ginoo back up daw nimo, kinsa may mo daog para nimo, di ba? So maura na siya nga kinaang atong ging itugyan ang atong otoridad og allow na to nga ang Ginoo mao'y mitindog para sa ato. So unsa man na siya ka para sa imo nga dili nimo madaog, pero hatagan ka grasya sa Ginoo, ingon siya sa iyang pulong. My grace is sufficient enough. Sa pasabot kabalo siya kung unsa ang imong giatubang, ug kabalo siya nga kaya nimo ni tungod kay kauban ko nimo. So wala ka naginusara sa imong laban, kauban nimo siya. Samtang imong itugyan sa iyang imong otoridad, isip usa niya ka anak, siya sad ang nay-back up para sa imo your divine protection, hedge of protection na ana sa imo. If God is with you, who can be against you? So ato yung pagsalig, ato ang ihatag sa iya og ang kalinaw, ingon siya sa
Isaiah 20:26 verse 3 nga kato daw ang tao nga kanunay naghunahuna, ang iyang hunahuna naa sa Ginoo, hatagan niya hingpit nga kalinaw. So nganong libugon pa man nimo imong kaugalingon nga naa man di ay siya nga motabang nato. Sige, danhe lang, dalaygon ko mahanan